sa meron sa tibuok kalibutan. Kumusta naman mo din hing dapita guys? Daghang salamat sa inyong pag-congratulate na ho. Napanta nga padayon pa pud mo lantaw-lantaw sa ang mga salida. Bisag mga puro rakuan. Wa ara. Ay, grabe tugnawa na rin dapita. Ha? Da. Lagi mo na. Hello, Jane, Margaret. Salamat kaado sa kanunay. Kumusta man mo diha? Tugnaw. Nga dyan yung single ba? Tugnaw dyan. Hello, Lonnie Chons. Hi, how are you? Kumusta man mo diha? Daghang salamat sa inyong kanunay pagtimbaya sang channel. Oh, Jen, enjoy pud ka adto. Labi na kay karon ra ko kasuway og ingani ba sige outing. Maog gyud gakos lang gyud tag unlan aning mga single te. Mao lagi. Unlan na lang may gakson. Kaway-kaway mga single. Mao lagi mga single zed anos apat adani mga tricycle.